Pwede ba magpatato ang Kristiyano o ang Kristohanon? Mga kaigsunan, ang Biblia nagasulti bisan pa man diha sa Levitico Kapitulo 19, versikulo 28, nagaingon ang pulong sa Ginoo. Og dili ninyo pagsamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay. Ni pagpati kamo kaninyo og bisan unsa nga mga timaan. Ako mao si Jehova. So, atong hinumduman nga ang Dios nagasugo sa ato bisan pa man sa una nga panahon nga ang lawas dili na kinahanglan samaran panahon nga dunay mamatay sa imong kasub-anan. Bisan pa man magbutang kag mga timaan kinsa imong ibutang sa imong lawas katong kasagara sa mga ulitaw, mga higala. Labi na kung doon na siya bugos nga paghigugma, iya na yung ibutang dito ang ngalan siyang hinigugma. Apan ang Dios ni ana, mga kaigsunan, dili siya musugot tungod kay siya ang Dios sa pagkaabughuan. Apan bisan pa ni ana, mga higala, ang atong lawas ato ni siyang giampingan nga dili ni siya mabuling-bulingan tungod kay kining lawas mo ni siya ang templo sa Espiritu sa Dios. Nga ang mga Kristohanon dili maayo tan-awon nga ang iyang lawas dunay mga patik tungod kay ang lawas usa kini siya ka balaan sagrado nga bisan pa ni ana, mga higala, ang Dios concerned sa atong lawas. Nga matod pa niya ang lawas ampingan hangtod sa pagbalik sa Ginoo, hangtod sa atong kamatayon. Nga ang lawas balaanon kini, balaanon kini hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Sa ato pa ang lawas gitawag siya nga balaan. Dili siya angay nato nga butangan og daghang mga patik. Pero nay mga Kristohanon nga sa wala pa siya mahimong Kristohanon, nanay mga patik niya. Masakit man hinon ang pagbura ana, so makaingon ta nga unsa man ang imong patik, brad? Sa miagi pa ning mga panahon, naay dakong cross, na pa didto gibutang ang Senior Santo Niño. So lisod naman na mapanas. Pero ang pangutana, pwede ba? Ang tubag dili pwede tungod kay kini atong hinumduman bisan pa man sa Levitico Kapitulo 19, versikulo 28 nga dili na siya pwede nato patikan, samaran. Tungod kay kanang imong lawas nga nabatunan karon, lawas na nga gikan sa Ginoo, dili na imo gipiyal na sa Ginoo sa imo, musa dili na angay nimo hugaw-hugawan sama sa usa ka butang, binlan kag butang, pananglitan binlan ka o piyalan ka sa butang, okay ampingi na unya pagbalik ana dili na siya original, dili na mao katong gibilin o gipiyal sa iya, do na daghang hugaw. So ang tag-iya dili malipay. Na ang Diyos ayaw niya himuah kay ngano man may kaigsunan. Ang tao hini mo sa Dios. So ang Dios may magbuot sa lawas sa tao. Una nga sa uban pod gihimo naman ning art karon, arte-arte sa ila ang patik, pero para sa Kristohanon ang arte nato mao nang pag-observe sa pagkabalaan ingon nga Kristohanon. So salamat sa inyong pangutana. Kinsa pay mo himo o adoy mga pangutana pwede paghihapon ipaabot nini ato mga programa. Daghang salamat.